Wa lagi, wa ko dagrin ko to eh. So, what's up guys? What's up mga bay? Mao ni among trabahoon karon no. Interchange ni siya sa Gifu. Gifu Ken. Kani siya. Daghan kay mga hasira haligi na siya no. Katapad-tapad raw. Oh. Mo ni among ginbaron. Dire magtrabaho ron. Mao na bukid diha. Kana mo na bukid diha guys. Oh. Mao na siya interchange ni siya. Taas kay murag 5th floor sad ang trabaho. No? Ang uban dito sa unahan pa dyan mas taas kadto siya. Ano siya no? So kani siya nga construction site. Tugay pa ni siya mahuman mga siguro sunod to adi pa ni sunod tuig mga gikan karon siguro 3 years hanton ayha maka-operate no. Ano siya? Ano po mga kauban no? Kaya ra? Tugnaw? Kaya ra? Tugnawa bitaw eh. Tugnaw kay diri guys. Tugnaw na rin sa Japan ron. Munang lami sa di trabaho ba kay di pag mo trabaho. Tugnaw kayo samot kirig-kirig sa kabugnaw. Nang angay sa tangap. Painit ba no? Sana all nya. Diri lang sa taman kay gambati sa mi gambati. Kamot sa tagay parang ita tagmani ba no? Babush.